Hello mga shy, good morning. It's off time. So karon mga shy kay off man ako. So maglaba kita karon mga shy. So may ni mga shy pag off na ako, manlaba ko, labhan ako ning mosquito na ako, pati mga beddings maglabasab ko mga shy kay hugaw na. Then maglabasab ko mga baro, pati mga uniform, white no, uniform kay upatra ako uniform na puti. So need na ako laban labi na og uyan-uyan pagkajud. So let's go. So magpapisa ta mga shy before ta maglaba kay para mainitan na nato. Flex ko na ako mama na grabe ka busy nagdot-dot. So karon na shy, tato na kita, maglaban na kita. Ay, before kita maglaban, nakalimut ko, need naman nato ng downy og sabon. Really, so, manghawat kita diri sa tindahan ni mama. So, ikuha ko og downy og magkuha ko og sabon na wings. Pwede na nato ang planggana mga shy. Dira ko maglaba mga shy sa CR. Kay dahil may tubig, gusugan awas. Gilain na ako di mga shy. Hindi magbulog. Joke. So, ilain nato mga siya ang white sa nandicolor kay para unahan nato paglabaan white, then kay para mahumol siya. So, tara, ato naunahon an white. Yan, ito daw ko maglaba mga shy. Sa dira ko maglaba mga 6 AM. Start na ko o diri gyud ko maglabahan sa CR kay dool naman o ganahan ra ko kay kuan presko ra. Tapos isa ra ka planggana really na gamit ko yan ay uso daga na planggana gubaon pagkatod na planggana. Pero okay at least naglaba. So mauna mga siya ay medyo ngit pa kay alas 6 pa man. Tapos ang suga sad na ko is di karadyaw kun landag. Okay, tapos naman na mga shy. So humulan anay nato ang puti. So gamay rato butang na sabon kay gamay raman para maka budget kita ng sabon. So humulan sa nato diha mga shy. Pasensya na sa ako voice over mga shy kay first time na ako mag voice over. Tapos naman humulan ng mga puti mga shy.